Karina Himel. Nama panjang Melda. Ice baby. Kani kau nak Meldi kau dah yang. Ice baby. Ice baby. Okey, pangalan kau nak sana mau ini. Sulabay. Yes. No. No. Yes. Yes. No. Karina na nga lang email. O na siya pang online. Okay. Pag nakatawag na sa mga kudwa tao rito, kumita na sa kita niyo. Ang mga pangalan na doon. Mga Dewey Grow. Yes? Piti ka din English. Yes? No? Everybody say. Everybody now. Tubag-tubag na sa paminat.
Mayroon sa'yo. Muna-muna itong balik ako. Siapa saran? Okay, jadi biar pangalaw tinapos na sa kila ng alay mga dewe. La ilaha illallah. Siyo. Okay, yan na. Okay, hindi ba ito mga naman special request na ako na magbalik? Ano ba yung pagkarin nung kanagatong na magtama ko na nung kalong makatinig mo na may pagkatas mo patawin na pamay? Hindi ba ito ako tawin na kayo mamukunay pa? Ito magtupakin niyo. La ilaha illallah. Mereka na mo. Yan na indapay dang namigat tas pabaylo. Basa apa kau pakai? Okay, pangayan na kilo yung dapay dang. Tawa kunta na. Yan na. Li. Idang. Kanagbus ka pinangiwan ni Apo. Lirang. Apo. Naong-naong sa jarang yabang mo. Okay. Yes. Everybody say.